Kaya wala niya i-explain ni Daniel. Ngayon nga, busa ay maloy og sabta, igura di sulti. Busa ay maloy og sabta pagbuhat sa sugo, pagpahiuli og pagtukod sa Jerusalem. Kalang sa Misyas. Ang prinsipe, mapito ka simana. Igura di sulti. Wala di maloy og unsa niya siya. Mapito ka simana, mao nga wala may clarification na unsa niya. Wala, bisan ang mga pare ani, wala ibalo. Kaya wala may clarification. Labi na o giusap nila ning sulti ani. Ina may ibang Bible karon nga ipang-usap na ang layo na kayo ang hulugan sa istorya. Aron masabtan nimo ni imong tan-awon sa niadtong panahon sa wa pa sila bihaka. Mapasa nimo ni sa Levitico 25:8 nga di ay ang katawhan ang yuta iyang gigahinan o pahulay sa matag pito ka tuig. Mao nga nimo din ang Dios mag-isip ka na og pito ka pito. Munang dunay algebra ang Bible. Sige mo nang basahon multiplication mo na 7 times. Nga makapahulay. Munang 49 years na, no? Diyan sa nang pag-istorya. O mapito pinua ang pito. Di 7 times 7, 49. Kung sa'y trabaho, mapahulayon ang yuta. Niini gido kayo na. Kano sa man ni mahitabo? Kano sa man ni mahitabo nila? Sawa pa sila bihaga. Kano sa man ni ihatag ang kagawasan? Ngay ka 50 ka tuig. Ngay mo ba dahil silang pagmantala ba dahil silang kagawasan kung di sila moagi o pagkaulipon? Naulipon sila sa Ehipto sugod sa 57. Di man to 50 ka tuig. 130 lang to. So ang imong pangitaon ug asa kanang 50 ka tuig nga pagmantala sa kagawasan. Kaya nahitabo na, tungod kay ang mga Israelitas na ulipon sa Ehipto, sa Babylonia, sulod sa 17 kakatuig nilang pagkaulipon. Ibutang talag may 78. May kanang ika-70 na muna pagsulod ni Zero sa Babylonia. O muna pagsulat sa decree. Kaya ala-ala pagsulat si Zero o decree dito sa Persia. Ngawa man dito itong mga Hudyo sa Persia, Thomas Babylonia. Mga 538, dili ito mo ipagsulat. Apan, mauto ang pagpatay ni Daniel, o ni Belshazzar, kang Dario. Okay, Dario kay. Dili, nagpalay ginawa. Mao kadto'y pagpatay ni Dario, kang Belshazzar, nga anak ni Nabucodonosor. Ikaduhang diil sa Leon. Kaya duhaman ko na yung magpatindog. Ano to? Ang unang mananak na mapintas ingon sa leon na may mga pako sa agila. Kini giarsa sa yuta. Kini giibot o giarsa sa yuta o gipatindog sa dawa ka tiil. Sama sa usa ka tawo ang kasing-kasing sa tawo gihatag kanila. Kasayon, pati sayo na yun. Nakayong di ko karoon na pati rin sayo na ang kasulatan. Sayon, kay naman kayo makita nga example. Pero wala kayo makita nga example. Wala ka sa pamahimong sayon. Pagani sila kasabot kung sa ipagkabanhaw. Ang pagkabanhaw nato, mao ang atong pagbanhaw sa buhat sa Ginoo. Muna pagkabanhaw na to. Banhaw na to yung buhat. Aron ta mabanhaw. Kay ang atong pagkabanhaw, mao ang pagbalik na to sa iyang tulumanon. Di sa to pa kung mubalik ka siyang tulumanon, iyang kabalauran tulumanon o mga sugo, gibanhaw to nimo. Mao po to yung pagkabanhaw. Kay gibanhaw man imo ang kabalauran tulumanon o mga sugo, nabanhaw ka. O
Munang ipakita ko sa Ginoo nga kanyang kalibutan na matay pagsingit ako ang ginhawa. Nabuhi o wala day lain nga tao makabuhi ang kalibutan. Ako ray makabuhi. Kaya ang Diyos namatay sa tanang mga tao. Tungod kay ang Diyos nawad ang gugma sa mga tao. Kaya wa panawad ang Diyos ang gugma sa mga tao. Dili magantos ng mga tao sa kamatayon. Mga namatay ang gugma sa Diyos sa mga tao. Nagpasol siya nga nung gibuhat niyang tao, padadaan niya kamatayon, walang mundang hanggang karon. Niya, kaning kinabuhing dayon, di man ihatag ng malditong tao. Lang alag ihatag mismo nga maldito, hindi na mamatay na maldito. Nga maldito man na. Muna gipangita sa Ginoo katong madlokon para ihatag ng kinabuhing dayon. Sa unsang paa kita mabanhaw? Yan. Mao ang pagbanhaw nato sa iyang mga buhat. Dili kay muuban kong ginito kay mabanhaw ko. Panahon sa pasundayag nato sa bulhatos Ginoo. Wala man ka dito sa mga pagkabanhaw. Nga man ka mo man mo banhaw atong buhat sa Ginoo. Mabanhaw din ato, mao man imong banhawa. Di ba ang imong pagkabanhaw mao ang pagbanhaw nimo? Sa buhat sa Ginoo mo nang mabanhaw ka kay imong gibanhaw. Magsingit ako Abraham. 3 times nabuhi man si Abraham. Sa to pabanhaw nako ang mga buhat ni Abraham. Banhaw nako ang iyang mga istorya sa iyang kinabuhi. Di mabanhaw ko, kaya kung isang gibanhaw, na kahulugan na sige, sulti pagkabanhaw, wa ko kasabot. Kung unsaon pagbanhaw. Kinsa ni magbanhaw na to? Kita. Kay kita ang nabuhat o kamatayon sa atong kaugalingon. Di ba, ingon ang Diyos diha sa malas Ezekiel? Kung ang tao magbuhat og dautan, siya naghimo siya kaugalingong luganan. Kung ayaw pasangin li ang Ginoo, kung magdaot mamatay, ayaw pasangin ang Ginoo. Ikaw ang nagbuhat sa mga kaugalingong luganan. Munang kinsa may mabanhaw, kita'y mabanhaw. Sa unsang paagi na ito banhawon ang atong kaugalingon, pinaagi sa atong pagbanhaw sa mga buhat sa Diyos. Sayo na? O tama? Isang pag-usaw na ito yung Lord, banhawa ko Lord. Oo, ang kunin mo. Sa mong pagbanhaw nga makasasala, makanda ko, o manimo ni buhata. Hindi ka mabanhaw. Karon sao man nato magbuhat ani kalihukan sa Ginoo nga wa man kun ta kahibalo kung say kalihukan. Sama ang mga tao karon nga nas gawas. Gusto ra unta silang mabanhaw. Gusto ra unta mobalik sa kalihukan sa Ginoo. Wa man kahibalo kung say kalihukan. Wa pud kahibalo ka sa buhaton. Di naman nimo ni makita sa Israel kay gubat naman na dito. Asa man pangitaon dito? Kinsa may mga Hudiyo nga nagtuman ani wa na. O adto po kas mga born again, adto kas mga ubang protestante, adto kas katukunis samot. Wa nagi pagkabanhaw dito. Ang ilang gibuhat ito dili pagbanhaw sa mga buhat sa Dios. Ilay nang gipatay ug samot. Dunay post kiniha kung nakita. Ingon dayon nga daghang bibiya sa malasuan. Kaya gyud sa inyo pagtubag to. Ha? Kung naay ni biya, naay gibiyaan. Unsa man dayon unang gitukod sa Ginoo? Kingdom of Christ. Unya mo to'y tahas ni Kristo Jesus. Kung tahas ko ni Kristo Jesus, tahas ko sa mga apostol. Nga ang uban adto namiya o pagkuha sa namiya Katoliko. Dili ang Kingdom of Christ mo inibiya. Kay kanang Kingdom of Christ mo nay tahas sa atong Ginoong Jesucristo sa mga apostoles. Namiya sila, nagbuhat sila ila kay naduha ni kapaksyon dito sa Roma. Ang usa na gibiyaan, ang usa gidawat ni Constantino. Inanana, muna tinuod na.
Kaya ipasangin lang man, nga daghang gibiya. Nya sila may gibiyaan. Mabitag gibiya ninyo, kay palahubog ng dako. Na ninyo tanang buhat nga dili maayo, kamoy sa milya. Sa mga kurakot, kutong, mga karahasan, mga adik, mga limbong, kamoy sa milya. Kung saan ninyo pagbago aning kalibutan, kung saan ninyo pag-ingon nga naluwas na mo, balik mo sa simbahang tinukod ni Kristo. Wa mo kaya pe? Si Kristo magtukod og simbahan nga puro palahubog ng mga tao manimba. Wa mo na buang diha. Sa mga taka-taka tas pila ning mga tawhana, wa ray gibaliw ning mga tawhana. Balik mo sa simbahan nga tinukod ni Kristo. Unsang simbahan nga tinukod ni Kristo? Anang puros mga kawatan? Mga limbunganon, mga mandaraya, mga bastos na tao. Tatla sila o singgit. Muna siya tinuod. Kung atong pangitaon ang sumpay sa buhat sa Ginoo, walay laing makakita mo ra. Nga naman, sa atubangan ninyo o sa atubangan sa langit, sa Ginoo, wa ko na maka nga ako ray nakapunit sa sumpay sa plano sa Ginoong nag-isip. Pag tandi na ko na ulat ni sumpay, munang nakita din akong sumpay sa 50 ka tuig nga commemoration sa Ginoo nga ilang biyaan. In every year, kuman aning pagsinggita, doon na sila ipaglibod sa yuta. Isip paghandom sa ilang pagpanggawas. Kay paggawas nila sa Babylonia, pagpumuli nila sa Jerusalem, wala to sila tugote. Nga sila manag-iya o balik sa yuta, kay nga no. Simbo. Nga naman, ngawa man sila makapanag-iya dayon. Usa da ito adito. Usa da inipuli nila, pagpanghawa. Ha? Pistihanon ko. Mga Assyrianhon. Moto'y gikuha ni Nabucodonosor o gipapuyo. Munang pagbalik nila sa Jerusalem, naanay gobyerno dito. O ang gobyerno nga nag-ari dito, gobyerno sa Assyria. Di man kung mo basa, di man mo magsigituon God, munang kulang ang inyong haik. So nila pagpanag-iya. Nga di man ipagubat sa Ginoo kay papahulayon man ang Jerusalem. Mao nga wala sila makauli sa ilang gipanag-iyang yuta sa unang panahon. O gipahulat sila sa Ginoo sulod sa 49 ka tuig. Kaya ining gidugayuna nga matay na ang ilang mga ancestor adtong mga Assyrianhon o sa ika-50 ka tuig. Asa man ani? 47. Well, pagkailan mo sir? 47. Asa man? Now, 408, 407. Yes, uno naman eh. 50 babaw. Karang ikunik niya sir. Plus 1 eh, plus 1. Mao ni ika-50. Dinhi paningon ang Dios nga mangulit kamo sa inyong tagsatagsa na yuta o sa inyong kaugalingong panimalay. Dinhi pa si ika-50. Mao ni ika-50. Munang dito pa nato masabtan nga kani dayong mapito ka semana pagpahulay day ni Jerusalem gikan sa ilang pagpanguli. Kisay naka-explain. Kisay ga-explain ani. Nga kaning akong utok kinopya ra man dayon di na ko gikopyahan. Wa man lagi mag-explain nang gikopyahan. Ha? Kinopya ra man. Ang gusto man yung kinopyahan ako nga wa may original lagi nga akong gikopyahan. Ako man may originality. Adili dai ni ako gikopyahan. Adili dai ako nangopya. Sila nangopya nako. No. Kaya wa man sila kamanguan eh. Kuya, mayroon dayon nga,
daghan ang namiya sa pagtuo. Unsa day pagtuo sa mga Hudyo nga tuwa dito? Ang kingdom of praise. Ye shall be unto me a kingdom of praise, ang holy mission. Mao na gibiyaan. Dito nangingon na Ginoo, inyo kung gibiyaan. Pagbiya katong namiya gatukod og ila, pagbuha Katoliko. Nga ilang gipuli ang kingdom of praise. Sa siga na pong mataanan nila ron. Waman, nagtuo man sila nga Katoliko may bibiyaan. Ano may Katoliko bibiyaan? Pagpangguha sa Ehipto na Katoliko? Pagpangguha nila sa Ehipto, o sa gitukod sa Ginoo dito, ye shall be, you shall be, alam ka na po, kamo, mahimong ko sa kagingharian sa mga saserdote. Mao to'y gibiyaan nila. Pagwa ni Kristo, mo to'y tahas. O matod pa ni Pablo, ang labaw ng saserdote si Hesus Kristo. So ang atong labaw nga saserdote, si Hesus Kristo, dili si Pedro. Ang labaw nilang saserdote, kinsa? O sa ato, kinsa? O niya nga nung mingon man sila kinupya. Wa sila nabuang. Ang ilang labaw nga, ang atong Papa si Kristo, ang ilang Papa si Pedro. Mananapaw kay ilang ang isapaw, ilang ang gamong amahan si Pedro. Sa banay ni Juda, di man si Kristo. Sigang mata nilo. Sarap ko nila Papa. Oh, ningon sila, usaray tinuod nga Papa. Oh, kinsa? Si Pedro. Ila pila. O ay asay tinuod na ron, usara man kaha. Ha? May nakapag-tik-tik na lagi. Pataka lagi mayama ba? Kamo, di man mo kamo mo edit god. Mag-edit po kaya ako ila kong i-edit, ila kong binungangan. I-edit na ilaha sa tupopo dito. Libuti o katong mga sungayan ba, rin nang gimatsyong des ko nga. Oh. Kanya, mawarangay na magbitbit ko o kuhan, munikin. Kanya katong naon sa munikin, naon sa ilang Santo Papa. Kanya ako magbitbit ko gagura. Kani, burot ng pumata nila ni Ron. Kita mga igsoon joke na ay mong kasuko kay ako mo na suko. Media naman ang ako God. Mura mo na ako kanang kuan bagi biasar. Ngita gid mo tinuod nga sangyaw. Inyong pangitaon ang pagbalik ani kay gibalhin man ni wa naman ni sa Israel muna imong pangitaon ang asa nimo buwa. Okay, kanang gingharian sa Dios nagisi dito ni Salomon. Gipaningkamutan ni Jesus nga mabalik. Nabalik ba? Wala. So may gihimo gibalhin. Sa to pa ang sumpay sa istorya tuas gibalhin. Nung natuwa dito ang atong katumanan. So may himuon pagwaon sa nimo tong nasod. Isa dili-dali. Kagibalhinan. Pagwa dito, mangita taog na ba'y Holy City na? O wala, dili na mao. Kahit anong mga kalihukan sa Ginoo sa Holy City na. O ang ilang Holy City sa unang sa man. Jerusalem o ilang Holy City. Karon, pag subtract na to sa 457, nganong ari man tas 457, nganong dili man? May tungod nga mao ni pagtindog sa Jerusalem. Pagtindog o balik sa balaan nga syudad. Balaan nga syudad ni. Ngunit pagtindog o balik. Ngunit kung nitindog o balik ni balaan syudad, nitindog o balik ang kingdom of praise. Ngunit kung ninyong basahon, sundan ninyo ng Nehemias. Ika ni Esdras Nehemias. Kung inyo ng basahon,
sa ikapito ka bulan na ang mga balaan nga saserdote nang gawas na po sila kay nagbalaan na po sila sa tubanan na po yung kingdom of Christ dito. Pero wa sila kahibalo nga limitado na. Juan 2:19 dito na biya. No, unang Juan 2:19 nga nibiya. Kaya kinsa may gibiyahan. Ang gibiyahan na katong dihaan ng punduka. Kunya usa man day pundok sa Israel sa una. Katoliko dito. Nga kingdom of Christ may pundok nila. Kasayon kayo tubago na. Ang inyong katoliko na sa Roma. Ang kingdom of Christ na sa Israel. Unya kanang gaisulti nga inyong gibiyaan tuwa sa Israel na wala na sa Roma. Ano yun ni sa Roma yun? Imbes nga sila mo lupag, sila may malupag. Naunsa? Tumatudan nila na Katoliko Romano itong Israel. Tawag ko na itong Katoliko Romano kung napa sa Israel ng Katoliko. Ang nasa Israel, unsa? You shall be unto me a kingdom. Maunay nasa Israel, dili in taon Katoliko. Ug mao ni naguba ug gitukod og balik apan ang gawas niini ang makasasalang pangulo ug mao nga ang mga pangulo gipulihan sa atong Ginoong Hesus. Gagama siya og bag-ong kingdom of Christ nga binanhaw na. Mao katong mga apostolis. Ug gikan ana katong mubiya pagwa Katoliko sila dito sa Roma. Munang dili man sila makatukod sa Israel kay naa may original dito. Ibalhin sila sa Roma, dito sila nagitukod. Mutoy na miya, gikan sa Kingdom of Christ nga mao ang tuwa sa Israel. Ahap. Ayuhan ninyo, ma-analisar ninyo sa yun kayo. Ako di, stilan. Doon sa Roma 1:7. Oh, Kasi Roma may balaan. unsa? Roma 1:7. O, giyon sa pag-istorya, basa. Atong basahon. Ilan siya na yun. Onya, katong na sa Roma, asa sila nangadto? Kasayon kayo, hindi sayon na. Sige, basa. Ganha kaninyo tanan sa Roma. Oh, Kaninyo kinsay nagsulti na? Pablo. Kinsay kasulat sa Apostol Pablo? Nganha? Ganha kaninyong tanan sa Roma. Oh, Kaninyo nga sa Dios gihigugma nga gipanagtawag aron mahimong mga balaan. di man na sila tawaga. Basaha ko ng buha. Katong, nangadto sila panahon sa Pentecostes. Bisa sila nangadto sa Jerusalem. Basahan ninyo ng Pentecostes. Di ba na diha ang mga Romano? Roma dali. Oh, mao to sila. Karon, pag abot dito sa Roma, gihingan lang dito Katoliko Romano. Ha? Katoliko Romano na kanagi ka sa Roma? Mga magtotoo na nga mga Hudyo di na mga Romano. Totoo rin. Dili inasod kini man nasod ang Roma. Kadtong mga Hudyo nga namalhin dito sa Roma na muyo, mao to ning adto sa Jerusalem. Ginagtawag. Basaha. Puro putol-putol man ang ilahang teksto kay kana laging ibiktima lagi kuno. Ang mabiktima na kanang wa ka mao, mo'y mabiktima. Kanang wala ka basa ani, mo'y mabiktima diha. Sige, basaha tong panahon sa Pentecostes. Sugad mo ra nagtekstuha ilang ipanghinambog then istorya sa way ninyo. Dos Pentecostes. Katong nangadto nanambong dito ang mga Romano. Mga gikan sa Roma nanambong tungod kay nakabalita sila nga kaning mga Hudyo, mga apostoles nakasulti na og mga pinulungan nga nagkalain-lain. Munang makasulti sila og Greek. Munang na-transfer ka ng Hebreo nga Bible dito sa Greek.
Kay makasulti sila Greek tungod sa Espiritu. Okay, basahon. Basahon ninyo. Pa. I-search. Ito bitang pagpambautismo na diri. Pag-abot sa adlaw sa Pentecostes lang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Kana. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Og kini puno sa tibuok balay dito sila naglingkod. Og dihay mapakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga Dito sa katunan ning pagkuhan katong sa bautismo ba? Naabot ito ang mga Romano. Nagikan sa Roma. Doon ay mga katawhan. Ang panahon ni Esteban. O ang Ito. Ni Ethiopia lah, ito sa Ethiopia. dili man sila sa Jis. sa Jis. Dili ta magsugod sa wala pa rin sugod sa size ani. Asa man na? Kapit buhat. Buhat-dos. Buhat dos. Sige. Sige. Sa area, microphone. Sige, basa. Buhat-dos gikan ka sa size. Gikan ka sa Buhat 2, versikulo 6. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug milugsong sila sa pagsulti sa nagkalain-lain nga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Ug dito sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran. O gikan sa tanang kanasuran, ubos sa langit. Kinsa ning masimbahon? Mao ang mga Hudyo gikan sa tanang kanasuran. Kay kanang mga Hudyo sa una gitawag nag-wandering Dios kay maglakaw-lakaw na sila tungod sa kasamok sa Israel. Unang ang uban na dito sa Roma, dili kay Romanhon dito sila. Og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungogman sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog ug sila na hinganha og nahibulong nga nanagingon tan-awara dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti o naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungogman kanila nga nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan kita mga taga Partia ug mga taga Media ug mga taga Ilam mga mulupyo sa Mesopotamia o Babylonia na Judea o Cappadocia Punto ug Asia Phrygia ug Pamphylia Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene ug mga dumulong gikan sa Roma. Mga dumulong gikan sa Roma. Dili Romano. Mga Hudyo, unsa man to? Mga Hudyo ug mga kinabig. Mga Hudyo man to. Di man to Romanhon, mga Hudyo Gikan na sila sa Roma. nga mga kinabig. So katong mga nakabig gikas Roma, kinabig ra dili to mo ipunuan sa maayong balita. Kinabig ra to sila. Mao nga wala to sila katungod nga magtukod og relihiyon sa Roma. Kay kinabig ra to, magtotoo ra to sila. Ang principal tuwa sa Israel, dili sa Roma. Mao na diha mo na ilagi panghambog. Nasulat na yan ng Roma. Mga kuan na to, mga dumuluong na to gikas sa Roma. Tago na rin to Roman Catholic. Kanya ang Roman Catholic gikan sa Israel. Di naduha ay. To ay Roman Catholic nga katong mga apostol nga pay Roman Catholic sa Roma. Dili na. Oy, tinuod. Ang tinuod ani mga igsoon kanang naa sa Israel, Kingdom of Christ. Munay naa sa Israel, dili Romano, dili Catholic Roman, dili Roman Catholic.
Ang nasa Israel, kingdom of priest. Kanang Roman Catholic, wala sa Israel, naa sa Roma. Apan tungod lagi, kay gusto man nila ning ilugon, mao nga nagtukod sila simbahan sa Jerusalem. Pero late na. Ha? Late na. Kanus alang nagtukod og simbahan sa Jerusalem. Late na kayo. Kumpara ang kingdom of priest pagpanggawas pa sa Ehipto og nahimo kani nga gobyerno ni David, ni Salomon. Unay gobyerno nila dito. Mao na, mga bisita ra to. Wa mo na yabag. Bisita ra gikas Roma. Romano na to sila o Catholic Church na to. Roman Catholic tong gikas Roma. Muli lang tubag sa Mateo 21, Regadas 3. Oh, unsa may gisulti sa Mateo 21? Yatang sa kanason ng Gariya. Gihatag sa usa ka nason. Mo din lang masahon din. Oh, mo din na ilang basahon. Roma. Uy, sila mo'y nangadto, dili sila gihatagan. Sila mo'y nitambong dito panon sa mga apostoles. Utukas mga tao. Kanang mga tawhana mao'y nitambong dito Tawag. sa mga panon. Wala patong panuna na istorya nga hatagan nga usa ka nason nga magapamunga sa mga bunga niini. Namunga sa mga bunga niini. Wala pa tong buwana. Roma. Late na ng inyong Roman Catholic. Tawag. Mao nga kadtong mga namiya sa mga apostoles, sumala ni Apostol Juan na nagtukod og laing pundok nga ikaduhang pundok dito sa Roma ug mo kanang gingan lang Katoliko Romano. Nganong gingan lang Katoliko Romano kay dili sila taga-Israel. Ang naa sa Israel, kingdom of priest. Sila may option din. Munay naa sa Israel. Mao nga ang sulpot kamo. Wala din apostolic decision sila. Dili apostolic succession kalay pras apostolic succession. Apostolic sulmo. Apostolic succession be asa man dapit ng doktrina ninyo diri sa gitudlo sa mga apostoles. Be asa dire. Kaya pag Jerusalem unta sila apostolic sila. Kung apostolic sila, mao ni Oh, kada. apostolic mo. Kay high priest man si Jesus, ang Santo Papa ni si Jesucristo. Dili si Pablo o dili si Pedro. Ang inyong Santo Papa si Pedro man. Mo may inyong amahan. Kunya si Pedro dai ang labaw nga saserdote, basaha ko no diha sa Hebreo 9. Basa Hebreo 9. Apan sa pagtungha na ni Kristo ingon nga labaw saserdote. Kunya si Pedro. Dili. Si Pedro yung kinalabuan nga saserdote. Ilang Saint Pope, Holy Father. Ang Bible labaw nga saserdote diha si Kristo. Ang inyong labang saserdote si Pedro. Mulukoy ning mga tawana. Saraya. Asa inyong uto. Pagkauwaw ra mo. May lang lagi mo sa kanang, di ba suhito po, braban ninyo. Mao nga, ang tinuod ani, kamo maoy giingon ni Juan nga ni bulag, ug nagtukod mo laing pundok dito mo sa Roma nang gitukod. Kay di na mo katukod dito sa Israel, kaya nasa Israel, kingdom of priest. Ang Diyos nagsulti, ye shall be unto me a kingdom of priest and a holy nation. O dahil nga, wala sumpay ang kingdom of priest. Wala, hindi masumpay Wala nila. sumpay ang Sumpay nila nga, uwat-uwat na nilang gibuhat. Puro uwat-uwat sa mga tao. Ang gibuhat nila sa mga tao, uwat-uwat. Ano, uwat-uwat nila. Apang, di inong kumadlok mo sa mo, di ko magabaan ninyo. Eh, wag gigaba diha ninyo. muna ang balaw sa ginawa nila. Una nga, walay balaod sa Ginoo nga gikuptan diha ninyo. Wala kayo di man kingdom. Kay dili mo ang kingdom of priest. Ang kingdom of priest dinhi intaw ng Ginoo nag-uul og maayo kay gitalikdan ni sa mga Hudyo. Gitalikdan ni sa mga Israelitas. Basa Kronikas, 2 Kronikas 36. 14. Ang mga saserdote ana na nagpakasala.
Labot pa, ang tanan nga mga pangulo sa mga saserdote o ang katauhan na naglapas sa ilabihan o yamot sunod sa tanan nga mga dulumtanan sa mga nasod. O ilang gihugawan ng balay ni Jehovah ngayang gibalaan sa Jerusalem. Labot pa ang tanan nga mga pangulo sa mga saserdote, pangulo gani high priest, munay pangulo. O ang katauhan, apil na ang mga membro, inana, na naglapas sa labihan o yamot sunod sa tanan nga mga dulumtanan sa mga nasod. Muna nga nag-uulitan din ang Ginoo ani, kay gibiya ani. Muna gipakataw si Jesus nga mao'y gisubo ani. Pero wala ni matindog dito sa Israel, wala ni mapahiuli sa Israel. Tungod kay wa nila madawat si Hesus Kristo. Muna mo kaluwasan. May kaluwasan. Muna pagbuwa ni Kristo ani, ang iya ang role ni Kristo dire, siya ang Santo Papa dire. Siya ang labaw nga saserdote. Dili si Pedro Koy. Dili si Pedro. Buhan ninyo? Asa mabasa nga si Pedro ang labaw saserdote? Oh, kanya kinsay labaw saserdote nila? Oh, ilatang ino nangupiyatan nila. Sa nila nga tuhan na uri di baliw. Oh, kumauna mo. Mga kardinal, o mga bisyap. Agoy na mga bisyap, patulion man. Patuloy mo na kung tagang niya. Okay, mana? Mana kung pangasapa?